Ay gala, kumusta? Ug maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon, pitsa 15 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kinina usab ang inyong kabrad sa kanginan kais Aronoy B. Amo dapit kaniyo may gala sa pakiguban kanako ug sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon alang niya adunay koneksyon sa internet. Una tundahin ko nagpasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og laing adlaw. Lain nga kay gayunan aron kita makapadayon sa atong mga inadlaw-adlaw nga magibuhaton og sa mga paghimo sa mga butang nga gikahimutan sa Dios. Mao man gid na may gala ba nga tanan nato magipanghimo ang sentro gayod sa atong magipanghimo tungod og alang sa atong labaw nga makagahom kay mosugot sa dili may gala nganong nataw taning kalibutana kana nga kabubuton dili gyud kana atoa. Iya gyud kana sa atong labaw nga makagahom unya atong ibalik ang dungog ug himaya ngadto kaniya. Kay kita may gala gitagaan ta kay gayonan nga mohimo sa bisan unsang butang nga gusto nato. Pero kinahanglan pod atong hunahunahon, atong pamalandungan nga gipakataw tining kalibutana dili subay sa atong kabubuton. Naagyoy nagmugna sa tanang butang og lakip kanato. Munay ato ang angay nga panumbalingon nga hatagan og dakong pagtagad kay mulabay ra taning kinabuhi moagi ra ta mahigal ayaw isipa og ayaw naunaa nga ang atong kinabuhi susama sa mga hayop nga walay bili atubangan sa Dios o susama sa mga hayop nga inikamatay nila walay kalag. Mao bitaw na nga tanang bililhong butang, tanang mga butang sa kalibutan, bililhon, mas labaw ang mga tao. Kita na, no? Kita na, kay gibugna ta sa Dios, gibutangan tag kinabuhi, gihatagan ta og kalag. Ug karon, gitagaan ta og usa ka butang nga aron kita makahibaw nga kita do naman tay kalag og gisultian na tangdaan. Gipahibaw na tangdaan nga kini mao ni ang buhaton aron ang imong kalag makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Dili ta ignorante niya na og kinahanglan nga ato ng hatagan og dakong pagtagad kay para man na sa ato ang kalag sa maabot nga panahon. Kay kining atong kinabuhi karon molabay ra man ta, moagi ra man ta unsa nga mga kasakitan nga aton natagamtaman samtang kita niapa nining kinabuhi niapa nining kalibutana mawala ra ni ang tanan. So mao na no. So may buntag sa atong tanan nga mga sukid paminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan sa mga bagong napili nga mulingkod na karong Hunyo 30 naghinamhinam na kay humana ang ilahang pagdeklara nga sila mananao gayod. O kay sila maoy gihatagan og katungod sa mga botante, sa mga katawang lumulupyo nga mo'y modumala sa rinda sa atong kagamhanan. Gikan sa nasyonal, padulong sa lokal. Now, maimbuntag ganinyo dihantanan. May pagpaminaw di kang Ma'am Roselyn Aguilar Badillo. May buntag ni mo diha, Ma'am. Good morning. Og ni Sir G-Ward Pacanyor Bariga. Og ni Ma'am Gracie Crisalin Laborte. Blessed morning, Brad. Nonoy, God bless to all. Suarez Bible Baptist Church. Salamat nimo diha Ma'am Gracie Crisalin diha sa Suarez. Maayong buntag kanimo diha og sa uban nimo mga kaubanan diha sa Barangay Suarez og regards lang po diha kang Pastor Alfred Ubina diha sa Barangay Suarez uban sa iyang pamilya, no? Tanan diha, good morning kaninyo diha tanan og sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan, mga Kristohanon nga nagkatag sa bisan asang dapit sa kalibutan. Good morning kaninyo dihang tanan. Og dita maglangan, direta may gala sa ato pagahisgutan karon ato ning giuluhan og the abundant grace of Christ. Kanang abundansya nganong nahimo mang abunda ang grasya sa Ginoo. Kini pod maghatag kanatog katinawan ngano nga ang tao nakasala man gyud, di ba no? Ngano nga ang tao makasasala kay ang pagka-impyerno bito sa tao dili man na magbase sa kanang atong nahimo karon. Dili magbase. Nagbase ni may gala sa nahimo sa unang tao sa kalibutan. Mo nang gipatin-aw gayud ni Apostol Pablo. Ang atong text may gala atong basahon
There is sa Romans chapter 5 sa verse number 12. Ingon din wherefore, as by one man, sin entered into the world, and death by sin. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Okay. So kini gihatagan o katin-awan ni Apostol Pablo iya gayud nga gi-explain og tarong. Nga ingon niya tungod ini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang gitumbok ni Apostol Pablo dinhi mao si Adan. Okay? Tungod niini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganis kalibutan og ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang tawo. Wala gipili ni. Wala maghisgot mahigalag nationality, unsa imong nationality, unsa imong religion. Wala maghisgot dinhi. Giingon lang dinhi ang tanang mga tao, walay pili. May Iranian, Arabo, Pilipino, Amerikano, tanan. Wala gipili mahigalag kay ang tanan nakasala man. Di ba? So, mo nang naa. Sa verse number 12 na. Si Adan ug si Eva kanang bitong mutuo mo kanang original sin. Mao na nga wala epekto mahigala ba? Wala epekto kana bitawng bunyag nga gagmayng bata nga wala pay buot. Wala epekto niya na ang kanang gihimo nga bunyag kay kini nagpasabot man nga ang tanan nakasala original sin ba? Ang tanan nakasala pinagi sa usa ka tawo nga si Adan. Napoy nangutana dayon. Ngano kuno nga si Adan mao may nakasala nga di man siya mogitintal. Okay. Ang explanation niya na tungod kay si Adan mo'y gitagaan og otoridad. Dili man si Eva mo'y gitagaan og authority. Si Adan ang gibilinan sa sugo. Pero wa siya nakapugong o wa siya nakabadlong ni Eva. Di ba? Si Eva gitintal nga ipakaon ang bunga sa mong kahoy. Dili na literal nga bunga sa mong kahoy ha. Dunay duha ka butang nga gipapili sa Dios ba? Gitagaan man gud ang tawo o kahigayunan. Kabubuton ba nga mopili? Asa man ka mopili? Sa bunga sa kinabuhing dayon o sa bunga nga mo resulta og kamatayon? Sa espiritual nga kahimtang. Mo na. So ang gipili ni Eva hasta pod si Adan kay siya may gibilinan sa usa ka sugo sa Ginoo, siya may gitagaan og otoridad nga mauntay mubadlong kang Eva apan wa man siya mubadlong. Mabitaw na nga kasagara may galang gitagaan og otoridad naas katungdanan maoy mag-ulo-ulo may gala og kanang himo og mga lakang labi na og magisgot may galag corruption na ang mga ulo involved gina kay kung ang pinakaubos nga katungdanan nga naa sa mga ahensyas kagamanan bisan pag sa mga pribadong buhatan sa natad sa panarbaho ba kung nakahimo ang pinakaubos nga katungdanan butang ta janitor pinakaubos kung nakahimo siya og corruption na ay gisundan ni ana posible ang iyang opisyal. Kaya di man na mahitabo may gala nga dili ang opisyal malambigit kay mao man ni si Adan ang gitagaan og otoridad nga unta siya may mubadlong kang Eva pero ni apil siya. Ana ba? Ni apil. Nakabenepisyo siya. Iyon na may gala basta maana man dahil na mga naas katungdanan na otoridad maana man dayon. Sige. Basta mo dawat lang ko sa kumbahin. Ana man na. Inana nga kahimtang. Dawat naman sa bahin si Adan. Si Adan o si Eva gilalang aron mabuhi. Dili aron mamatay. Di ba? Diha sa tanaman sa Eden, mao ang kahoy sa kinabuhi nga makapabuhi kanila sa kahangturan. Kung sila mukaon niini. Ang kahoy sa kinabuhi mao si Jesus Kristo. Si Adan o si Eva nakasala sa tanaman o giabog sila sa Dios. Sa tanaman aron dili na sila makakaon sa kahoy sa kinabuhi o mabuhi hangtod sa hangtod sa ilang mga makasasalang kinaiya tungod kay ila namang gikaon
ang kahoy nga naghatag og kamatayon. Sa espiritual nga kahimtang ni. Dili ni sa physical nga kahimtang kay kato bitong giingnan si Adan nga dili nimo pagkaunon o dili ninyo kaunon ang bunga sa usa ka kahoy o usa lang kasugo ang gihatag sa Ginoo. Usa lang kasugo. Ayaw niyo kauna nga mo'y maghatag og unsa man ni, mo'y maghatag og kaayag ato kanila. Ayaw ninyo kauna. Imbis ang ipakaon unta nila ang maghatag kanila og kanang kinabuhing walay katapusan apan nisupak sila. Nisupak ba? So sa ato pa kana nga kinaiyahan makasasala man gyud nga kinaiya mao nay atong kinaiya. Okay, kaliwat man ta ni Adan. Muna nga si Adan og si Eva nagdala sa sala nganhi sa kalibutan. Munay gi-explain ni Apostol Pablo diha nga tungod sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan ug ang kamatayon tungod sa sala. Si Adan ug si Eva nagdala sa sala nganhi sa kalibutan. Sa ingon pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod. Si Adan na sa dihang nakasala si Adan ang tanang katawhan nakasalasad. Di ba? So munang dili ta makaipsot, dili ta makalikay may gala sa sala. Munang gikinahanglan nga adunay pagpasiguli. Kay kung dili ta magpapasiguli, human naman gihimo naman sa Dios ang iyang pagpasiguli ngani kanato kay makasasala man ta. Kay mo man ay kinaiya. Resulta man na sa gihimo ni Adan. Og ni Eva. O naay pangutana daytod. Ingon dayon, kanus aman ay ta nga kay original sin man kana. Sa ato pa di ay napatas taguangkan sa tong inahan makasasala na ta. Yes, tinoda makasasala ta pero ang sala dili mosulod sa dihang napakastaguangkan sa imong inahan. O mo nang sa mga batang walay buot, dili pa mosulod diha ang sala. Kay ang sala musulod sa dihang nakamat ngo nakaugbuot. Kana bang makaibalo na kag unsay dautan ug unsay dili dautan? Kana ba? Diha nagsugod ang sala. Mao nang kanang bunyag sa mga gagmayng bata, wala na epekto. Wala na epekto kay wala pa man ay buot. Ingon bitaw si Kristo pasagdi ang mga bata kay ako na sila. So sa ato pa ang mga kabataan, ang mga bata nga wala pa'y buot, wala pa na sila nakasala. Wala pa na sila apil nini. Ana na siya. Kanus aman pilay edad sa bata nga mahimong doon na tulubagon. Doon na tulubagon at tubangan sa Ginoo. Sa diyang makamatngon na siya og buot. Pila ba'y edad niya nga nakamatngon og buot? 20? Pila ba'y edad niya nga makamatngon og buot? 30? 40? 50? 60? Depende na sa kabuot sa tao. Yun na. May buntag ni Sir Florencio Tijano, Roselyn Aguilar Badillo. Good morning. Nala, sige. Sige. Salamat sir. May buntag ni mo na. Og, mabitan ang giingon sa verse number 18. Ingon ni Apostol Pablo bitaw sa verse number 18. Muna mingon ta nga ang grasya sa Ginoo abunda gyud. Kay mas labaw pa man siya. Ang grasya sa Ginoo nga gihatag kining grasya dili ni nga literal nga grasya. Sa espirituhanong grasya manggod ni. Kay nagisgot ni may gala og may gala nga unsa kalabaw pa ang grasya sa Ginoo nga gihatag nato mga tawo nga kita adto man paingon sa impierno. Unsa na ka dakong grasya ba? Kay kita may gala sa atong unahuna manggod sa atong tawhanon nga pagpanabot ang mga grasya gani nga imuingon daytag mga grasya nga gihatag sa tuwa kinimang mahayong panglawas, kinimang mga grasya nga itong iatubang sama na ng mga pagkaon. Inana, literal ba? Nga para sa ato ang physical nga kahimtang. Dili manggod ni. Dili ingon ana kini nga grasya. Ingon ang Roma Kapitulo 5 versikulo 18 si Apostol Pablo ingon siya, therefore as by the offense of one judgment came.
Busa maingon nga pinaagi sa paglapas sa usa ang hukom miabot. Kinsa man si Adan man nganong si Adan magigitumbok nga nakasala nga di man siya labot, si Eva manunta lagi. Pero ang explanation niya, ang giatagan og otoridad si Adan lagi. Si Adan ang gitagaan og otoridad sa Dios, dili si Eva. Mao nang na. Pero niadtong panahon na unta, kon gitagaan na biya sila og kahigayunan. Gitagaan biya sila og kanang katungod sa Dios nga mopili. Parego nato karon, gitagaan ta og kahigayunan o katungod nga mopili. Asa ta? Kabalo man ta may galag duha ra ka lugar ang atuan sa kalag sa tao. Dili na ta mangita og lain pa. Duha ra ka lugar ang atuan sa kalag sa tao. Impierno og langit. Mao ra man na. Wala na ilain. Kung gusto ka matog impierno, ayog dawatas Kristo. Inana ra ka simple. Kung gusto kang moadto og langit, dili ka gusto nga moadto og impierno, atong dawaton si Kristo. Ingon ana ra. Mao ni ang gingon ni Apostol Pablo. Ingon niya may galas sa verse number 18. Busa maingon nga pinagis paglapas sa usa ang hukom miabot nganha sa tanang mga tawo ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kinsa mang tawhana nga walay labot niini nga si Apostol Pablo gani usa man siya ka Hudiyo, di man siya pure Hudiyo. Pero usa siya ka Hudiyo. Pagkangaan nga Hudiyo, apil siya. Pagkahinukman sa silot, wala na nagbase sa iyang pagkamatarong nga sa iyang kagulingon kay si Apostol Pablo. Kung boton naon, gikan sa gamay pa siya nga bata, natudloan ba siya og doktrina sa religion. Kumintag pagkamatarong, pagkabuutan, mo ng mga Parisiyo. Sa ilang kagulingon, buutan sila. Okay, magpuasa sila kaduha sa isa ka semana. So parte og paghupot may galag relihiyon, pinakabuutan ng mga Hudiyo. Walay laing tao nga makabarog ana. Mo nay gisulti may galas Biblia, pero si Apostol Pablo, ningon siya, tanan, apil siya. Wala nagbase kung unsa ang ihang religion nga gihuptan kay dili to makahatag og pagkamatarong. Mo nang ingon niya, busa maingon nga pinaagi sa paglapas sa usa ang hukom miabot ngana sa tanang mga tao. Apil si Apostol Pablo ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kanang pagkahinukman sa silot pagka-impierno na. Ingon niya, bisan man pinaagi sa pagkamatarong sa usa. Ang walay bayad nga gasa miabot nganha sa tanang mga tao ngadto sa pagkamatarong sa kinabuhi. Ang yang gitumbok ni si Kristo na. Si Kristo. Tungod ni Adan, apektado ang tanang tao sa tibok bahin sa kalibutan. Tungod ni Adan, nisulod man ang sala, ug ang sala naghatag og kamatayon. So apektado ang tanang tao. Pero pinaagi usab sa usa ka tawo, midagaya ang dako nga grasya kay bisan ang kamatayon gibuntog man ni Kristo. Di ba? Ingon ana may gala. Ang sala nga kinaiya sa tawo adunay kalabutan sa unod nga tawo. Ang unod nga tawo kontrolado sa mga tinguha sa unod. Mao nang naa. Kay kana mo ingon dayong uban nga kay tawo ra mangguta makasala. Yes, tawo ra ta. Pero ayaw himo ang pamiliti kay tawo ra ta magpakasala na lang puta. No, dili na ingon ana. Ang tawo usa ka espiritu. Mo na ang tinuod ha. Ang tawo usa ka espiritu nga nagpuyo sa usa ka lawas nga unod. Kay asa man day gihimo si Adan, di ba gikan sa lapok, unod. Dayon giunsa man sa Ginoo, gitayhupan ang iyang mga bangag sa iyang ilong og nahimo siyang buhi nga kalag. So mo na ang usa dayon gitagaan og espiritu, kay kanang espiritu may galang gihatag nato, iya man na sa Dios. Ang espiritu nga nagpuyo sa usa ka lawas nga unod. Ang tao adunay kagawasan sa pagbuhat sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta sumala sa iyang gusto. Mo nang kun unsa atong gusto atong buhaton kay gihatag na sa Dios nganhi kanato. Di ba? Nganong ang uban nga mga tao kung gusto silang manulis, makapanulis man sila. Di ba?
Nga naman, gitagaan manggutag kahigayunan kung unsay gusto nga atong buhaton. Gihatag na sa Dios. Kung manulis ka, go. Go ahead. Kung gusto ka manulis. Kuida o lag, di ka madakpan. Mapusilan. Mao nang na, nga kung unsay gusto sa tao nga buhaton din sa yuta, buhaton. Pero, hinumdumi nga ang mando sa Dios. Di ba? Pwede ka mubuhat sa bisan unsa, pero kanang pagpanulis, makapahimuot ba sa mata sa Dios? Di ba dili? Mo nang dili tamo himo ana. Nga naman, ang pagpanulis, pwede nato nang buhaton. Pero kay, naamay mando, ang atong labaw nga makagahom. Mo na nga, tanang mga tulisan, dakpon gayod sa balaod. Dini sa yuta. Kay, paglapas man na. Ang balaod, gihimo, aron kita makaibalo nga sala na. Karon kabalot nga sala na. Nganong muhimo pamanta. Di ba? Okay. Tungod kay ang tanan nga katawhan anaa sa loins o batang o hawakan ni Adan. Muna hinungdan. Og pinaagi sa pagpanganak, nakapanunod sa iya ang pagkahulog og pagkadautan. Kini maingon nga ang tanan nakasala diha kaniya. Busa ang mga tao dili makasasala tungod kay sila nakasala, kundi sila nakasala tungod kay sila mga makasasala. Ingon ana, muna explanation ni Apostol Pablo. Murang tataw o klaro kay ba nga si Pablo masaligon kayo nga nakaangkon sa kaluwasan dili tungod kay Judaism sila. Dili tungod kay nagpuasa sila kaduha sa usa ka semana, dili tungod kay nagampo sila adlaw ug gabi. Dili tungod niya na. Tungod kay nasabtan ni Apostol Pablo nga ang kinabuhing dayon mao si Kristo, ang bugtong gasa nga anak sa Dios. Kana ra. Di ba? Angay na to na mahunahunaan sa simple nga pagi ba? Dili na magpaliko-liko pa. Matthew sa verse number 13, sige ingon din na. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Di ba? Kay hangtod sa balaod, ang sala diha na sa kalibutan. Apan ang sala, dili isipon sa diha nga wala pay balaod. Ang tao, mipili sa pagsunod sa unod, imbes adto unta sa Dios. Di mo na ginahimo may gala ni Adan o ni Eva. Misunod sila, mipili sila sa pagsunod, ngadto sa ilang kagustuhan sa ilang unod. Imbes adto unta sa Dios. Di ba? Gitagaan sila sugo nga dili pa kanon, pero nikaon sila. Pila man to kasugo? Isara. Anya karon dagharaban nagpasigarbo nga makasunod og napulo kasugo. Wa gani kahimo may gala si Adan og si Eva sa pagsunod sa usa lamang kasugo, kita pa kaha. Nya daghan kay magpasigarbo karon panahon na nga makasunod sa pulo kasugo. Di ba? Bisan gani sa pag-memorize sa pulo kasugo, di gani ka memorize. Baliktad pang uban. Pero sa tinuod lang, dili lang kay pulo kasugo ang naa sa balaang kasulatan nga gihatag sa Dios. 613 ka mga sugo. So, walay makahimo bisag usa. Mao bitay hinungdan nga si Kristo gihimo niya ang pagpaga siyang dugo, pagpalansang sa cross. Kaya kita masalbar. Yun ana ra. Muna nga, kung walay limit sa kanang balaod ba? Kung walay limit sa gikusgon sa pagpadagan bitaw, sama sa sakyanan, mahimo kang magmaniho og usa ka gatos kamilya kada oras og dili madakpan, di ba? Kung ang limit sa gikusgon sa pagpadagan 55 ra og mulapas ni ana nga maabot og 65 ang imo ang speed, mahimo ka nga makakuha og usa ka multa nga ibayad. Nakalapas ka sa balaod. Hangtod kang Moses walay balaod nga nahisulat. Gikan ni Adan. Gikan ni Adan hangtod ni Moses walay balaod nga nahisulat. Mo nang giingon sa versikulo 12. Nagsulti kanato nga ang tanan
nga mga tao giisip nga mga makasasala. Apan tungod kay walay klaro nga listahan sa mga sugo, walay istrikto nga pag-asoy sa ilang piho nga mga puntos paglapas. Wala, di ba? Walay piho. Gikan kang Adan hangtod kang Moses, mao ang yugto diin ang kanang gisulat ni Moses, Book of the Law. Imputed can also be translated reckoned or counted. Wala pa'y counted. Muna na. Sa verse number 14, giingon din ni Apostol Pablo, nevertheless, death reigned from Adam to Moses. Ang bisan pa niini ang kamatayon, mihari gikan ni Adan hangtod ni Moses, bisan ibabaw kanila nga wala nakasala subay sa pagkasama sa kalapasan ni Adan. Kinsa mao ang hulagway kaniya nga kaniadto umaabot. Imbis nga ang matag tao adunay kinabuhi, sila nagatubang sa kamatayon. Mao nay atong kahimtang. Imbis nga ang matag tao adunay kinabuhi, kita nagatubang og kamatayon. Sama sa ni Adan og ni Iba nila ni Moses. Gidalan ni Adan ang kamatayon diha sa hulagway. Og ang Dios dili makatugot nga sila mabuhi sa walay katapusan sa sakit. Mo nang dunay kinutuban. Kining atong mga makasasala nga kahimtang dunay kinutuban. Dili pwede nga ipalungtad sa Ginoo ang kinabuhi nato, ang kinabuhing dayon iyang gisumpay dire sa atong physical nga kahimtang tungod kay kung matigulang ta, kung magkasakit ta, dili mo tugot ang Ginoo nga magpabilin ang sakit diha sa imong lawas o ang imong katigulangon, malaos. Ang Ginoo may gila dili malaos. Ang tao malaos. Mo nang naa nga og pagkadaot sa lawas o gunahuna, ang Dios naghatag og paagi gikan niini makalilisang nga kasamok nga ang tao makasulod sa iyang kaugalingon. Pinaagi sa pagpadala sa ikaduhang Adan. Kinsa man ang ikaduhang Adan? Ay ikaduhang Adan mao na si Jesus Kristo. Ang tanan nakasala og wala makaabot sa himaya sa Dios. Munang ingon ni Apostol Pablo, siya man gyud nagsaysay niya na ba nga ang tanan nakasala og wala makaabot sa himaya sa Dios. Bisag unsaon natog paningkamot sa atong kaugalingon, kung dili ta mo sagop o dili ta mo dawat sa gasa sa Dios, wala gyud tay mahimo. Kay walay makasaka ngadto sa gingharian sa Dios sa iyang kaugalingong pagpaningkamot. Munang sige ta og paningkamot nagtinguha sa mga butang nga madunoton. Dili ta makahimo niana. Munang sa Roma 3 kapitulo 23 ingon dire si Pablo ihang testimony. Kay iya manggod nga nasabtan og maayo ba ang katuyuan sa Dios sa tagsa kanato. Muna ingon niya, for all have sinned and come short of the glory of God. Nakabsan ta sa himaya sa Dios. Mao nang nagkinalang kita og Kristo. Ang katong mga ubang mga nasod nga dili mo dawat og Kristo, kinsa may muhimo kanilas pagluwas. Di ba? Mao man na, wa may laing ngalan nga gihatag sa Ginoo ubos sa langit. Dinhi sa yuta, mao man ang ngalan. Wala may laing ngalan nga adunay gahom sa pagluwas. Mo nang ingon niya ang tanan nakasala og wala makaabot sa himaya sa Dios. Nakabsan man. Bisan unsa og paningkamot, nakabsan gyud. So nakinalang kita Kristo. Kaya aron ta makasaka sa gingharian sa Dios. Walay makasaka sa gingharian sa Dios nga tungod sa iyang kaugalingong pagpaningkamot, kanang iya abang tinguha ba? Iyang kusog, nagamit sa kusog, wala gyud. Kay si Kristo nagsulti nga wala pa'y nakasaka ngadto sa langit. Ang buti pasabot nga wala pa'y nakasaka ngadto sa langit, wala pa'y nakasaka sa langit nga iyang kaugalingong kusog. Naay mga nakasaka sa langit, pero tungod na sa Dios. Paranitan si Elijah.
Wa man to ni saka si Elijah nga sa iyang tinguha. Wa man to ni saka si Enoch sa iyang tinguha. Si Abraham tuas langit. Kay mabasa man na sa Book of Hebrews si Abel. Wala man sila nakasaka sa langit nga ilang kagulingong tinguha tungod man to sa Dios. Mo nang mubalik ta ngadto sa Dios. Kumusta man atong relasyon sa Dios? Okay na ba? Kaya kung okay na, mas labing maayo. May buntag ni Sir Joel Lahoy-Lahoy, kang Sir Jojo Bindanilio, may buntag Bro Noy, kasama ni Chari Asibron Bindanilio, Melody Asibron, ayan yung mga sakop, no? Mga sakop siguro niya ni. So, iyang great karambutaga, si Chari Asibron Bindanilio, si Melody Asibron Sabrada, Sara Beltran, Rebecca Panaligan. Salamat kayo, sir. Og mayong buntag kaninyo diha tanan, ha. O ginaot nga naba mo ikuan diha gibasa nga Bible, mas may nang naibasahon para nga masuta nato ba nga ang kining gisulti tinuod gini. Dili ni tumutumo. Bisan kon wala ang balaod, ang kamatayon usa ka universo. Busa ang Dios nagpadala kanato og usa ka manluluwas, mo na si Jesus Kristo. Bisan kung wala ang balaod, ang kamatayon usa ka universo, di ba? Ang tanang tao gikan kang Adan hangtod kang Moses na ilalom sa kamatayon. Dili tungod sa ilang makasasalang mga buhat, batok sa mosaiklo. Nga wala pa nila mabatuni. Kay niatong ilang panahon ni Adan, wala pa ang mosaiklo. Mao nang naa. Kundili tungod sa ilang kaugalingong na panunod nga makasasalang kinaiya. Mao gihapon kita. Sa nahabilin ni ini nga kapitulo, gisusi ni Pablo ang mga kalainan tali sa pagkundinar sa pagbuhat ni Adan o sa pagtubos nga gibuhat ni Kristo. Lahi sila sa ilaang pagkaepektibo. Sa ilang gidakon, sa ilang kaepektibo, sa ilang diwa o sa ilang kusog. Di ba? Gisusi na ni Pablo. Unsa ang kaepektibo ni Adan o unsa ang gilapdon o kang Kristo. Sa kusog o unsa ba? Dunay dako kay nga diferensya. Dako kay nga kalainan. Nga naman, sa chapter 5, balikan na to, direta sa verse number 15. Ingon din But not as the offense, so also is the free gift. For it through the offense of one, many be dead. Giklaro ni Apostol Pablo ba nga? Apan dili sama sa paglapas, mauman usab ang walay bayad nga gasa. Kung nakalapas maygal ang tao, ang bayad niya na, mausab ang gasa. Kung unsay gidakon sa sala sa tao, mas labaw pa niya na ang gasa sa Dios. Marag inana ba? Kay kung pinagi sa paglapas sa usa, daghan ang nangamatay, labaw na ang grasya sa Dios. Mao nang abundant grace of Jesus Christ. Kay kung ang usa nakalapas, daghan ang nangamatay, kay apektado man ang tanan. Labaw na ang grasya sa Dios. Ug ang gasa pinaagi sa grasya nga pinaagi sa usa ka tawo si Jesus Kristo. Nakadagaya ngadto sa daghan. Gigamit ni Pablo ang pulo nga mini. Di ba mini? Daghan nga adunay duha ka managlahing kahulugan. Sama nga iyang gamiton ang pulo nga all, tanan. Sa versikulo 18, nga itong ibasa ganina, iya ang gi-establisar nga ang tanang mga tao walay exemption. Nagpasan sa kasalaanan. Sa sala og busa, gipailalom sa kamatayon. Mao na ang kahimtang nato. Busa ang mini nga namatay o daghan nga namatay, kini nagtumong sa tanang kaliwat ni Adan. Ang kamatayon, naghari sukad kang Adan, hangtod kang Hesus Kristo. Muna itimanan na to, Ang kamatayon, naghari.
gikan kang Adan hangtod kang Hesus Kristo. Gipildi ni Hesus Kristo ang kamatayon. Sa dihang nabanhaw siya gikan sa lubnganan. Si Kristo namatay sa pisikal nga kahimtang, natao sa espirituhanong kahimtang, nabanhaw sa espirituhanong kahimtang. Mao gyapon kita. Di ba? Patay ta. Ang ato ang unod nun nga kahimtang kon atong dawaton si Kristo nga atong bugtong personal nga manuluwas o gibuhi niya atong espirituhanong kahimtang. Dili na malaglag. Kanang patay gani sa unod nun nga kahimtang, meaning kon kita mihimo sa mga salaod nga dili kahimutan sa Dios, ato na nang biyaan. Ato na nang mo nang giingon nga patyo na to atong unod nun nga kahimtang. Dili ka nang patay nga literal nga mamatay. Magulat lang ta niya nang mamatay ta literal kay kabalo man tang mamatay ta physically. Pero wata kabalo kon kanusa. Ang Ginoo ray nasayon nila atong itugyan ang atos Ginoo kay iya man ang trabaho, dili man ato basta kita makahibaw nga naan na di ay kasiguruan. Okay? Mo nang Mo nang siya sa dihang nabanhaw sa gikan sa lubnganan, gibuntog na niya ang kamatayon. Kutob sa mga musalig kang Kristo nga bugtong og personal nga manuluwas, mudawat niya. Mudawat ba? Kay si Kristo mao man ang gasas kinabuhing dayon. Mudawat ganita ni Kristo, meaning dili na ta mahiagom sa kamatayon. Kamatayon nga giingon diha sa atong espirituhanong kamatayon nga ang atong kalagmato sa impyerno. Dili na. Atong makita kini nga pamahayag dinhi sa bersikulo 15. Kon unsa kadako ang buhat sa kaluoy ni Hesus kaysa buhat sa sala ni Adan. No, di ba? Di ba dako kay kalainan, dako kay diferensya? Dako kayo kun imo nang pamalandungan og mayo. Pinagi sa paglapas sa katawo misulod ang sala. Si Hesus Kristo aktual nga mikuha sa sala sa tibuok kalibutan sa iyang lawas og sala alang sa mga Kristohanon nga namatay sa cross. Di ba? Mao po na ang giingon mahigala ni Apostol Pablo sa mga taga Korinto. Mga Kristohanon sa Korinto, gipahimangnuan ni Apostol Pablo. Ingon niya, munay ang ngayon natong hinumduman nga gipakamatyan bita sa Dios. Mabitaw na nga kung dunay panahon bitaw nga mutaas atong temperatura nga doon na tayo gikalagutan nga tao. Doon na tayo gikalagutan. Atong mahinumduman ang mga bersikulo nga nagpadayag nga ni kanato nga si Kristo biya ang nagpakamatay nato. Unsa may atong rason nga mobati ta mahigala og pagdumot sa atong isikataw. Mo nang mutaas atong temperatura kay nagdumot ta sa atong isikataw atong hunahon. Kinsa nang tawo nga imong gidumtan, baliki og tan-aw sa Kristo. Unsa iyang gibuhat para nimo o kanako. Ana ba? Mo na ang iyang hinumduman. Mo nang gipahimangnuan ni Apostol Pablo ang mga taga-Korinto nga mga Kristohano tungod kay mga hintil man ni sila. Kini sila wala magtubo nga sama siyang gitubuan nga nagtuon gayod o mga pagtulunan nga subay sa ilang religion nga gihuptan. Kaya ang Mosaic Law nga gitubuan ni Apostol Pablo gamay ray bikil. Gamay ray bikil. Mo nang ang mga Pariseo magpasigarbo gid sila nga sila ray nakahupot sa pagtulunan nga pagkamatarong at tumangan sa Dios. Mo nang magpasigarbo sila. Pero doon na lang yun sila isipyat. Ang wala pagdawat kang Kristo. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21 ingon din for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato. Kanato na hinumduman nato. Apil kaani, apil kitang tanan. Kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato. Kinsa man ni si Kristo. Kinsa wala nakaila og sala. Ang bot ipasabot nga wala nakaila og sala, kana bang wala naka-experience og sala. Kay gani siya gitintal sa yawa wa gid siya madala. Di ba ingon ang yawa nga kung tinuod nga anak ka sa Dios kining bato himo ang pan, himo ang tinapay, ana ba? Pero
Gihimo ba ni Kristo? Wala niya himoa. Tungod kay kung iyang himuon, wala sustansya nga makuha sa tao. Batugo to, niya himuong pan, iya majikon. Pero kay balo man ang Ginoo, nga wala to'y sustansya nga mahatag sa lawas sa tao. Wala niya gihimo. Gihimo ba niya? Wala. So wala siya matintal. Di ba? Amo lang naa. Wala siya makaila og sala. Wala maka-experience. Aron kita unta, mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Nganong unta raman ni? Tungod kay, ang iya magisultian nini, wala pa nahimong Kristohanon. Unta. Mawala ning unta, mahimo kang matinuod nga pagkamatarong kon dawaton si Kristo nga bugtong personal nga manluluwas. Mo na, nangunta lang si Apostol Pablo tungod kay daghan sa mga tao nga wala mo dawat ni Kristo. Kay siya mismo experience man yan eh. Nganong iyang nasulti niya tubangan sa mga tao, mao gyapon kita. Kung kita wala nang andoy, sige la tagtanaw may gala sa ato ang kahimtang karon, nga sige ra tag bagutbot may gala sa nagtaas nga presyo sa palaliton, epekto sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Kung di ta magunahuna nini may gala kay kining pagtaas presyo sa produktong petrolyo o uban pa mga katalagman karon sa kalibutan, sinugdanan pa lang ni. Sinugdanan pa lang. Mo nang si Kristo walay sala. Wala naka-experience og sala nga maoy mipas-an sa atong mga sala. Aron kita mamahimong matarong atubangan sa Dios. Dili na sa atong kaugalingong binuhatan, kundi iyan na sa Dios. Di ba? Kita may gala. Og boton naon dawat ra tag limpyo. Dawat ra tag limpyo. Pero dili tungod kay mudawat ta kang Kristo, mubalik ta may galas pagpakasala. Paghinulsol pod, pagbag-o pod, kanang doon na po'y resulta sa imong pagtuo diha kang Kristo. Kana po makakaton po taog kinaiyahan, Diyos nung kinaiyahan, nga pinagi kang Kristo. Makakaton taog karakter kang Kristo. Mo binanggiingon niya. May buntag ni Ma'am Estrella Artaso Abiabi. Good morning, Brad Noy, og sa tanang tigpaminaw. Ingon ang unang Pedro, atong tanawon ha. Sa unang Pedro, ipamatud-an pa gyud din ni Peter ang gihimo ni Kristo. Para kanatong tanan. Si Peter, Hudiyo ni ha? Hudiyo ni. Nikuan ba sila kanang, nipabilin ba sila sa ilang religion nga Judaism? Wala. Si Pedro ni, Hudiyo ni. Okay. Ingon ni Peter, Simon Peter, sa sa chapter 2, verse number 24, who his own self bear our sins. Si Kristo man eh. Kinsa sa iyang kaugalingon, mipasan sa atong mga sala. Diha sa iyang kaugalingong lawas. Diha sa kahoy. Kaysa gilansang man sa cross, kahoy man to. Aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala. Mabuhi gayod ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa kangkinsang mga samad kamo na nga ayo. Unsa man ni mga samad? Dili na siya physical nga samad. Samad may gala sa ato ang espirituhanong kahimtang. Nagpasamad si Kristo para kita mamaayo. Ang pagkamatarong nga ato nabatunan, dili atong kaugalingong pagkamatarong, iya sa Dios. Pinagi kang Kristo. Mao na ang pagkamatarong. Kinala nga ato masabtan may gala nga kana dayang pagkinabuhi natong pagkamatarong. Kining pagkinabuhi nato ba? Humantang mahimong Kristohanon. Kining pagkamatarong nga atong gikinabuhi, ato ni nakuha gikan kang Kristo. Mabitaw na nga nganong dili na ta mo simba og mga Dios-Dios tungod kay ang kinaiyahan sa Dios ng kinaiyahan di man siya musugot nga mosimba tag mga Dios-Dios. Kamo na karakter ni Kristo. Dili mo simba og Dios-Dios. Ngano nga kaniadto kawatan ta, dili ta mohimo sa pagpangawat tungod kay si Kristo dili man kawatan. Ingon na ba? Muna'y dunay kabag-uhan. Kung tinuod nga si Kristo naa sa imong kasing-kasing, dunay kabag-uhan. Muna'y giingon ni James. Kung doon na kay pagtuo, nga walay resulta sa imong pagtuo, nga padayon gihapon ka sa imong negosyo nga illegal nga droga, nya moangkon kang Kristohanon ka, wala epekto na. Ingon si
si James. Di ba? Ingon si Apostol James, ako, mupakita sa akong pagtuo nga adunay resulta nga mga buhat. Kaya ang pagtuo diha ni Kristo, resulta nag mga maayong minuhatan. Kung kawatan ta kaniya to, makawatan na gihapon ta karon, Kristohano naman ka. O di ba? Ingon na ba? Siya nga naghatag sa atong pagkamatarong, gibuhat kita ni Hesus nga matarong. Dili nato mahimo ang atong kaugalingon nga matarong sa pananaw sa Dios. Apan gibuhat kita ni Hesus nga matarong sa pananaw sa Dios. Mo nang dili angayan nga magpabilin may galang atong pagdumot sa ato isikatao. Ngano man na, pareho ratang gipakamatyan sa Dios. Atong unaw-naon kung giunsa ta pagsalbar sa Dios. Nya mo dumot-dumot ka pa. Nya panalitan mga matay ta imong kalag, gadumot gihapon sa imong kasing-kasing, paabot to sa langit. Naagihapon imong gidumtan. Malipay ka. Malipay ka ang Dios niya na. Di ba? Mao nang naa. May buntag ni Esilares. May buntag ni mo na ma'am. Mo nang ingon ni Peter diha, gipakamatyan ta. Si Kristo mo'y nagpasan sa atong mga sala aron ta masalbar. Sa Romans sa verse number 16, sa chapter 5 gyapon, verse number 16, ingon din si Apostol Pablo, and not as it was by one that sin, so is the gift. For the judgment was by one to condemnation, but the free gift is of many offenses unto justification. Gipakamatarong. Og dili sama paagi sa usa nga nakasala, mauman ang gasa. Pinagi kuno sa usa ka tao nga nakasala, so ang gasa mas labaw pa. Kay ang paghukom pinaagi sa usa ngadto sa pagkahinukman sa silot. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa daghang kalapasan ngadto sa pagkamatarong. Ang Dios misulti kang Adan. Sa Genesis chapter 3 atong tanahon, unsa ba gisulti ni sa Ginoo ngadto kang Adan? Ningon dia sa verse number 19 sa chapter 3 sa book of Genesis. In the sweat of the face shalt thou eat bread till thou return unto the ground. Muna'y kamatuuran nga ang tao, kita, mubalik gayod. Nga to sabok, kini ba atong lawas ba? Physical. Di man madawat nga to sa langit. Munang sa singot sa imong nawong ikaw magkaon sa tinapay. Walay magkaon kung di walay makakaon kung dili gayod moagi og singot, trabaho gyud. Mamanay giingon ni sa Ginoo, ikaw mobalik ngadto sa yuta. Kung kita mahumana sa tong turno ning kalibutana, mobalik ta sa yuta. Kining atong lawas. Kay gikan niini, ikaw gikuha kay abog ikaw. Mo na ingon sa Ginoo, og ngadto sa abog ikaw mobalik. Mao nang sa 1 Thessalonians ato mabasa dito nga namangon ang mga patay. Ngano man na? Ang mga lawas sa patay ba bangon, mobangon. Sa diha ang rapture o mubalik ang Dios, rapture man itawagan na, itong isgutan na ito niagi adlaw. Mubalik ang mga patay, mubangon ang mga patay sa lubnganan. Katong mga iya ni Kristo, mubangon, ilisan na og lawas nga dili madunoton. Mao na makasaka nga to sa langit. Kato si Enoch, si Elijah, ilisan man to og lawas nga dili madunoton. Kay katong ilang lawas, sama man to sa atong lawas, nga dili dili makasaka nga to sa langit, dili makasulod sa langit, ilisan og lawas nga dili madunot. Gihulagway ito si Elijah, si Enoch kanang lalin nga wala moagi og physical nga kamatayon. Gihulagway sila. Sumabot sa 1 Thessalonians, sumabot nga rapture. Gihulagway na nga dunay maabtan sa Ginoo, ang pagbalik sa Ginoo kutob lamang sa panganod mo nang magtagbo sa panganod. Ingon na mga kaigsunan. Dayon, ang mga naa sa lubnganan nga identified na nga iyan ni Kristo, kaya siyempre ang kalag ato to mas langit, banhawon to pag-una, ilisan og lawas nga dili madunot. Katong dili iyan ni Kristo, banhawon gyapon,
ilisan og lawas kang dili madunot pero adto paingon sa impyerno. Ana. Di ba? So karon dinhi ingon dinhi mao kini ang dangatan sa tanang unod. Kining atong unod og dugo karon nga naglatay sa atong mga kagutan, dili kini makapanunod sa langit sa pananaw sa Dios. Munang dunay partial. Atong espirituhanong kahimtang ba humantang midawat ni Kristo pasaligan og kinabuhing dayon, asa man nagisumpay sa atong kalag. Kay kini atong lawas wala man ni sumpay. Wala man ni sumpay. Kay ganahan day kag sumpayan og kinabuhing dayon kini ato ang physical ang kahimtang karon. Kung maligsan ka, mapisa imong ulo. Ganahan ka nga mabuhi gyapon ka, maglakaw-lakaw ka, pisa imong ulo. Lisod po kaya na. Manang wala gisumpay sa Ginoo ang ato ang kinabuhing dayon dire sa atong physical nga kahimtang. Gisumpay sa Ginoo ngadto sa atong espirituhanong kahimtang nga diin makabenepisyo mao nga atong kalag. Kay kini atong kalag wa man ni kamatayon. Dito niya na gisumpay. So doon na natay partial. Nga kita niya pa nin kalibutan pero nakadesisyon na tangan ni dawat ni Kristo, doon na tay umaabot nga kinabuhing dayon. Partial na siya. Kisa nagsulti, Ginoo may nagsulti. Kini nga kamatuoran tinuod ni. Kay daghan na kayo ang ipamatud-an dinhi. Gihulagway dinhi nga gidala ni Adan sa tanang mga tao sa kalibutan ang silot tungod sa usa lamang kapaglapas. Usa lang. Usa ra man tong iyang gilapas nga sugo. Mao lagi na nga ang dako kayo nga pangutana ba nga kun dunay tawo nga magpasigarbo nga ang pulo ka sugo iyang nasunod, wa gani ni nahimo ni Adan na nga usa lang ka sugo ang gihatag sa Ginoo, apektado tang tanan. Di ba? Bisa pag unsaon nimo himo og sunod sa napulo ka sugo karon, ang pangutana karon, ang pinakabug-at nga sugo ang dili pagpamakak. Ikaw sukad sa imong pagkabata, dili ka mamakak. Ang usa ka pagpamakak, qualified na ang tao nga maadto sa impyerno. Inguna na ba? Makahimo ka ana nga dili pagpamakak. Nga wala may dili mamakak nining kalibutana. Maski pagkapila pa ka pilo-piloon nga mahimong pari, bisa pagkapila pa ka pilo-piloon nga mahimong pastor, walay tao nga wala mamakak. Ang Biblia na nagsulti niya na, Hilda habagat may muntang ni mo diya, ma'am. Dili ta angay nga magpasigarbo kay ang Ginoo nakabalo siya sa kinaiya nato kay gibuhat gud ta sa Dios. Siya may nakahibalo unang-una sa ato mga kinaiya. Siya may nakabasa unsay naa sa atong kasing-kasing. Muna, ang iyang tinuyo nga buhat sa pagkadili masinugtanon si Adan ba? Ang iyang tinuyo nga buhat sa pagkadili masinugtanon, bisan pa niya na si Kristo nagluwas sa pinili gikan sa silot sa daghang mga paglapas. Mauna, nga kung kita malapason man kita, daghan tang mga paglapas nga nahimo, matag adlaw. Pero ang Ginoo matinud-anon siyang mopasaylo kung kita matinud-anon usab nga makaamgo o maghinulsol sa atong mga sala. Sa 1 Corinthians chapter 15, direta mo tapos verse number 50, nagkanayon din ang pulong sa Ginoo. Ingon siya, "Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God." Giklaro na ni Apostol Pablo nga karon kita kining ato ang dugo og lawas dili gyud makapanunod sa langit. Nara, tanawa. Karon ako mag-ingon niini mga igsuon. So mga Kristohanon iyang giingnan nga ang unod og dugo dili makapanunod sa kingharian sa Dios. Ni ang pagkadunot makapanunod sa walay pagkadunot. So sa ato pa kini atong lawas, mo nang giklaro niya nga ilisan og dili madunoton nga lawas. Kini atong lawas nga madunoton ibilin ra ni adto ra ni sementeryo taman. Migani karon kay nanay minteryo. Kung mamatay ka nga ikaw may una mamatay, mahipos pa ka. Ambot lang ka sumabot nga panahon. Ang mga tao mga matay
mahipos pabaka kay kanabitang Armageddon, gubat mahigalang makalilisang sa panahon ni Kristo. Sa Book of Revelation, wa pa na mahitabo. Nga bisan ang mga langgam sa kalangitan, mga busog, mabusog mahigala sa lawas sa mga patay. Hilabihan siguro mga patayan na ba, nagkatagyod. Morning niya. Ang kamatayon, nga gidala ni Adan, iya sa unod. Si Jesus, wala lamang mipili sa pipila ka mga sala o nagpakamatay alang niya na. Apan sa pagkatinuod, namatay alang sa tanang sala. Wala gipili na unsang salaa. Kay gipakamat niya natangdaan. Sa atong kahimtang, kay nataw ta, human naman ang kasaysayan. So wala pa ta nakahimo og sala, ipakamat niya natangdaan. Muna hinumdumi. Wala pa ta nakahimo og sala, wala pa ta nakaalinggat, wala pa ta nakahibalo ni ini. Daan natang gipasaylo sa Dios, daan ang gipasan sa Dios ang atong mga sala. Hinumdumi na. Nan karon kon makahibalo ta nga mao din ang kabubuton sa Ginoo, mobalik pa dayta sa atong karaan nga mga gawi. Mobalik pa dayta labi na katong mga nagnegosyo og illegal nga droga og karon nakaamgo na. Mobalik pa ba dayo og negosyo sa illegal nga droga? Laban bawi di ay. Kay kinaya sa tao may gala laban bawi ra ba? Tanawar ko na mga witness ni Senadora Laila de Lima. Di ba gibakwi? Og si Duterte pa pasultion ang atong presidente tungod sa kwarta. Tungod na kay nagpalabi mahigala sa mga butang madunoton. Ang gipalabi manggod sa tao, mga butang madunoton. Wala man magtan-aw unta ingon bitaw si ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan magtigom mga bahandi ngadto sa langit nga walay kawatan, walay anunugba nga mukutkot o mga taya o mga anay. Murang ingon niya ayaw pagtigom og bahandi dinis kalibutan. Nga diin dunay taya, dunay anay nga mukutkot o dunay mga kawatan. Pagtigom og bahandi sa langit. Unsa man nga bahandi kinabuhing dayon? Munay bahandi nga nasa langit, kinabuhing dayon, nga iya kang Kristo lamang. Wala tayo ikong panahon mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyuhang pagduyog karong butaga og hinaot nga ang atong mga nahisgutan nakahatag to og dugang pagtulunan sa atong pagkinabuhi ibabaw ning kalibutan na kay gikinahanglan man gyud nga kita makakat-on. Dili mahimo nga atong isalikway may gala samtang kita buhi pa. Kay ato bitang hinumduman ang testimony ba ni Steve Jobs sa atong kabaghuan nga panahon. Bag-o ra man siyang namatay, Steve Jobs, tagiya sa Apple. Sa dihang dito sa operating room, iyag yung nahunahunaan. O iyang napamalandungan, samtang di ay buhi pa ang tao. Dunay usa ka libro nga kinahanglan humanon og basa. Unsa na nga libro? Libro sa kinabuhi. Nga nagtudlo may gala og kinabuhing dayon. Nagtudlo may gala ang tanang butang ning kalibutan mahanaw. Usa lang ka butang ang mulungtad hangtod sa kahangturan unsa man ang pulong sa Dios. Mao na nga butang ang angay natong hatagan og dakong pagtagad. Nga humanon og basa mintras buhi pa. Kun mahuman ka og basa gikan sa Book of Genesis padulong og Revelation, human nagbasa. Balikig basa. Kay pag human imong basa, buhi ka pa, nan baliki og basa. Dili undangag basa hangtod nga buhi pa ang tao. Mo nagiingon may gala ni Steve Jobs. Ingon niya, ang kwarta dili makapasumpay sa kinabuhi sa tao. Kay kung makapasumpay pa, dato biya siya, kwartahan biya siya, pero wala nakadugtong sa iyang kinabuhi. Ingon niya ha? Iyan ang testimony. Og dili ang ngayan nga ang mga anak tudluan unsaon pagkinabuhing dato, kundi tudluan kung unsaon pagpakigrelasyon diha sa Dios. Mapita nang giingon nga pangitaag una ang gingharian sa Dios, kay ang tanang mga butang idugang ra. Kini mga butang nga ato naangkon ning kalibutan na gidugang ra na sa Dios para magamit sa pagpalapnag sa iyang pulong. Mo na ilabing mahinungdanon. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, KSR Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.